ulan kayo, nabdan may ulan. Mag-vlog ko. Padong na may uli, dayon. Diba? Nabdan may ulan. Storm, kuya. Guys, storm! Oh, lingi pa. Sampit good. May Clara. May Clara storm. Muna mo ang kuan agianan, kapten siya og dagat. Muna ang kalabuon, Simi Bukid og Simi usa na day. Simi Isla kay daplig dagat, then bukid siya. Then makaagi na ta siya sa glass house. Then dato nahan Kutakanwa. Panglaag na mas Kutakanwa. Kutakanwa. My God. Kusog ulo. Tali kusog jud. Diba? Dapat may dagat. Kani siya, bago na siya nga building nga gihimo. Tama ka kung kusog kayo na. Walang ito ganing ali. Hinay lang din ay. Dinami katagbo. Anay buto. Ari lang kada plane. Ay kay paunahon niya. Oh my God. Ikakakuan, igu. Naginay ragam. Hinay day. Diba? Nami katagbo na ko kayo. Thank God. Siya, dapat may dagat na. Muna na siya Negros. Diha at bang. Pag udit, diri may nagsigig pa signal. At bang Negros. Dayon. Muna na siya dire. Muna siya dire ang Anikas Restaurant. Dire. Dire lang mo. Laag lang mo dire. Muna siya. Muna siya. Anikas, di ay na siya. Anigas. Then, ay treehouse dira ay. Di maklaro. Ano na siya diri kalabuon. Dayan do. Asad mi diri bamboo house, din eskwelahan sa elementary. Then saka na me. Vlog oy. Muna mo ang lady driver nga, gwapa. Then kaka na may padong sa balay. Diba? Pipip. Ano siya dire. Ano siya ikalabuon. Then na po siya furniturean dire ay. Magpahimo magkuan. Dira. Asa dire ay gitukod nga mansion. Pag-iya anak kay. Ay gamotor si Arnold. Dito video si Arnold. Ihonong na siya. Wala may activity. Wala ka ni Pipip. Iyo kayo si Arnold. Ano na siya mo? Diba? Gakahon kaayo. Imagine ka, Dre, kung dapat pati na kong taga. Marcel. Tagwa kag atras. Then, mo ni mong basketan. Diba? Then among kapilya naguba ay. Apa na ayo. Abot na mi. That's all. Hinay. Akong daddy lingkod-lingkod. Ang muragaan ay. Ito balay. Then ano siya. Then dire mi. Naabtan jud ulan imong nilaban day. Mani balay sa tagiya ning van. Mani siya. Diba? Bye. Bye-bye storm.